as we by example. Okay? So please open your Bible to Ephesians chapter 5 verses 1 to 5. So Bisaya, Efeso 5. Akong gibutang diha na English ug naapoy Bisaya. So ako ra nang basahon ng duha, English ug Bisaya aron akong masabtan. Sa English, okay? Follow God's example, therefore, as dearly loved children, and walk in the way of love, just as Christ loved us and gave Himself up for us as a fragrant offering and sacrifice to God. But among you, there must be not even a hint of sexual immorality or any kind of impurity or greed, because these are improper for God's holy people. Number 4, nor should there be obscenity, foolish talk, or coarse joking, which are out of place, but rather thanksgiving. For this you can be sure, no immoral, pure, or greedy person, such a person is an idolater, has any inheritance in the kingdom of Christ and of God. Akong basahon sa Bisaya. Okay? Para mas klaro, masabtan nato ni. Una, tungod kay kamo mga hinigugma nga anak sa Dios, sundugan ninyo siya. Sunda, kanang sunduga, follow. Sa English pa. Sundan ninyo siya. Kinsa to sundon? Si Jesus Christ. Kinahanglan makita kanunay sa imong kinabuhi nga gihigugma ninyo ang uban sama sa paghigugma ni Kristo kanato, kay gihatag pagaling niya ang iyang kinabuhi alang kanato isip mahumot nga halad ngadto sa Dios. 3:4. Tungod kay mga katawhan na kamo sa Dios, dili maayong paminawon nga hisgutan kamo nga nagbuhat sa mga malaway sama sa pagpakihilawas gawas sa kaninyoon o pagkahakog. O dili na maayong paminawon nga magsulti kamo sa mga binastos o magsulti sa walay pulos nga mga istorya o malaway nga komedya. Hinoon magsulti kita og mga pagpasalamat sa Dios. Verse 5, timani gayud kini nga dili makasulod sa gingharian ni Kristo ug sa Dios ang mga tawo nga nagapakig hilawas gawas sa kaminyoon, ang mga tawo nga mahugaw o binuhatan ug mga hakog, kay ang kahakog usaman kapamaagi sa pagsimba sa mga Diyos. Makambo tayo so ang Ginoo, salamat kay minsay ng imong gihatag. Salamat kay Ginoo at tinagduntaga ang madunggan, Lord, ang imong sulti ka namo, pagtudlo ka namo, ang imong pagkurektar sa matag usa. Kung sa diin, Lord, kini among nabuhat, akong pakampo, Diyos, na adunay kausapan, adunay lupito sa matag Kristo, ang maminaw sa imong pulong. I pray, Lord, na imong i-protect ang imong pulong, imong servant, ang imong mga katauhan sa hunahuna o kasing-kasing, kagayong dalunggan nga maminaw, God, na kinigtanan na mong ma-apply masaktan. Lord, we thank you also, God, for the tithes and offering na imong ihatag sa mga tagusak, hindi among ibalik o ihalad kanimo aron magamit kini sa imong simbahan. Ikaw magapanalangin, magabugbog sa mga tagusak na nayakaroon ng inuman makadungog sa imong pulong. In Jesus' name. Amen. Okay? So, ready na ta? Ready na ta? So, as I said, ako rin sagol-sagol ang English, Bisaya namin, no? Kaya naayaban mong mag-isod kay si Juan, hindi na akong malitok. Palaban ko Google Translate. Kani ko si Google. Usahay ko Bisaya, Ilonggo. So lisod kayo. Ako lang i-English kung si Buano. Isabol-sabol. Para atong masabtan yun. Okay? So ako pang ginayon, practical application. Atong i-apply kung sa'y gisulti sa Biblia. Kung sa'y gisulti na ang kitang Kristohanon, aduna tayo maayong good example ba? Kung atong makakita diha sa mga siya. Okay? Makita nato diri sa Bible, daghan kayo mga Bible character nga nagkinabuhi nga nay maayong mga ehemplo. Okay? Isa may makahatag og isa, if maka-remember mo. Na good example yun ang nga halikuhan. Daghan? Sige, high price. High price, load. Okay? Number 1, si Joseph. Kailan mo ni Joseph?
Nag-live siya by example. No, kinabuhi siya na maayong ihemplo. Di ba? Itintal siya, nagdagan siya, gibaligya siya ni Markson, wala siya ni Banos. Hindi kaya yung ipakita. Si Moses, si Abraham, si Hope, si Joshua, si Caleb, si David, si Solomon. Walo man lang, di ba? Nagpakita sila at may ehemplo. Pan sila, at nunay nasipyat. Nagbuhat sila o dili mayo. Si David, mangapit. Si Solomon, samot, paghana. Kapag nga naman nag-live sila ng example. Okay? Ano siya akong pagsabot? Kung ikaw ang sikyat na, pagkaroon naghinulsun ka, nag-live na tayo example. Dapat gini ini mo sa diba? Kung sikyat man ka sa ulo, sikyat man ka makausa, ayaw na gumawa ka diba? Katulog. Kay Christian naman ka. Look at David, di ba? Nag-hinulsun man siya, nag-repent man siya after na nakasalari siya pa siya pa. And even Solomon. Pero iagi siya ang mga pagsulay tungkol sa iyang dito. Di ang live kay example. Si Peter, denied Jesus Christ 3 times, pero paghuman, so may ibuhat niya. Di ba? Grabe kayo yung pagsangyaw sa Ginoo, hangtod hindi patay siya. Pagsangyaw sa tulong sa Ginoo. Kaya iyahong ibarugan ang iyahang pagka-Kristo naman. Si John the Baptist, si Stephen, atong gibato, si Paul, the Apostle Paul. Diba? Makita na ito, mayo kayo ang ilahang ipanghinag. O ang pinakasikat, pinakanindot ang ibuhat ni Jesus Christ. Ang pinaka-importante. Na siya kayo pinaka number 1, na kinabuhin na maayo tayo ang example. Manalingon si Paul, follow Christ. Ningon po si Paul, follow me as I follow Christ. Diba? Sundan mo rin nyo na ako nagsunod po ni Kristo. Pero sundan yun ang Ginoo. Okay? So makita mo ito kung sa may kausapan sa kinabuhi ni Papa. Ako pang ginaingon, again, ang balik-balikon, practical application sa itong ginabuhat karon. Na ito ang makatunan kung unsa yung disulti sa Ginoo. Okay? So, atong sample, what does it mean to live by example? And how does one live by example? Kung sa may buot pasabot, anak, kung sa may buot pasabot ng magkinabuhin ka, na maayong ihimplo, kung sa may angay buhato na to. Okay? So, according to Merriam-Webster Online, nianak siya, na ang pagpuyo daw, or sa pagpuyo sa panig-ingnan, sa English lang means a person's actions, daily life, reflect his or her beliefs. Okay? Buot daw pasabot, live by example, a person's actions, daily life, reflect his or her beliefs. Okay? Sa Binisaya pa, nagpasabot sa mga lihok sa usa ka tawo, sa matag adlaw niyang kinabuhi, kung nagpakita kini sa iyahang tinumuhan. Nagpakita kung unsa iyang gibuhat sa iyahang pagtuo ng Christian siya. Nagpasabot kini, okay? Nagpasabot sa atong pagsunod o pagsunod diha sa Ginoo. So ato ng sabtan, live by example, it means our action. Ang atong adlaw-adlaw nga ginabuhat mo reflect sa atong kinabuhi. Kung sa butong mo reflect, makita ang imuhang binatan. Okay? So ikaw or ako, he or she, okay? Kitang talang pag kinabuhi din ta nga doon ay maayong ihintay. Hindi ba? Kanang live by legacy nila. Naabang mahinumduman ka sa tao nga kanadya si Kuya, sa una, palahunod, karon binutan na. Muna sa live by legacy. No? Mahinumduman ka sa tao na maayo ang imuhang ibuhat. Maayo ang ihimplo ng imuhang ipakita. So lahi na kayo siya nga, mirisito siya. Mahala siya kay muna, pabuyat na siya. No? Nailig kasi pero di maayo na ihimplo. Sabdan na. So karong buntaga, muna ito ang katunan. Muna siya ihakang sa iyo. Mga pangingon si Paul, follow my example as I follow
the example of Christ. Mga 1 Corinthians 11:1. Ano siya giingon niya ito? Yung kinabuhi kita, nga good example. So, saan na ito pag kinabuhi as good example, kinahanglan ta nga musunod sa palaot sa Ginoo. Musunod ta kung sa imando or sa gisulti sa Ginoo. Isip ng mga Kristohanon. Okay? So, tulo ka butang, ato ang hisgutan karon aron nato nga masabtan pa yun kung unsa pa yun. Unsa ni angay buhaton? Okay? So, number 1, first nato is ang pagkinabuhi, pinaagi sa panitingnan, mao ang pagpuyo sa usa ka Dios nun na kinabuhi na kinahanglan kini. Okay? Living by example is to live a godly life and it requires life. Kung magkinabuhi ko ng mga Kristohanon, dapat adon namin na siya gugma. Gugma sa Ginoo. Lisod kayo magkinabuhi ng Kristohanon ka pero wala kay gugma. Meaning, magpakita na ka sa tao na kinabuhi ka Kristohanon. Pero kung wala yung tatanaw nilo, wala ka kinabuhi Kristohanon. Buwara, dapat na gugma. Gugma sa pagbuhat o sa pagsunod kay Kristo. Gugma na sa Ginoo. Okay? In verse 1 and 2, sulti niya, follow God's example, follow Jesus Christ as an example. As kita mga anak sa Ginoo. Okay? So, ang pagsunod nato diha sa Ginoo, pagsunod nato ni Kristo, wala na siya ingon nga sa ato ang hunahuna nga musunod ka. Ang follow ko sa gibuhat ni Christ, follow ko sa unsang batasan, unsang kinaiya na siya. Dili lang daw na sa hunahuna. Follow Jesus Christ example, not only nga ay musunod ko sa Ginoo kay mo yang gisulti. Dili po na siya mao. Mamayo, musunod ko sa Ginoo kay ganahan jud ko kung musunod niya. Mao imong desire. Dili kay sundon nako kay may gingon ni Jesus. No, ikaw mismo sa imong kaugalingon. Musunod jud ka kay desire na imo nga mo-follow ka ni Jesus Christ. Kunya kana nga desire, dili na siya bira sa unahunaw sa kasing-kasing. Kinahanglan na siya action, kinahanglan na siya imong buhaton. Okay? Sabtan ra, kinahanglan na imong buhaton aron makita ang resulta sa imuhang pagka-Kristohanon. Go, gets? Sabtan ra mga igsoon? Medyo pangasabak gamay ni pero ay mo kahadlok. Kaya kitang tanan gisultihan sa Ginoo ni. Mo ni siya gisulti nato. So kinahanglan mo kinabuhi ta. Especially na atong panahon karon. Bisod din yung kaya i-determine kung kinsay Kristohanon magdili. Especially sa mga batanon. Especially sa mga batanon. So, okay? So, kinahanglan na dili lang sa unahuna, dili lang sa kasing-kasing, kundi doon na yung pagsunod, buhaton yun na nato, tungod kay nahigugmata sa Ginoo. Okay? Diba? Isa may nakasulay na sa unang panahon. Nga, nakauyaw ko ka ng huluyagon, palahubog, pagsugot, nabutan. Sulay mo na? Ha? Hindi ang pagpaman ha? Barit na buwan? So, dili ingon ana ha? So, dahil ni natong pagsunod ni Kristo. Okay? So, in verse 2, and walk in the way of love, just Christ loved us. No? Kinahanglan makita kanunay sa atong kinabuhi nga gihigugma ninyo ang uban sama sa paghigugma ni Kristo. It requires our attitude. Atong batasan nga magpaubos ka, okay? Sa atong paghigugma, sa pagpalo, kung sa'y gusto sa Ginoo. Kaya ang Ginoo nagtudlo nato sa paghigugma sa matag-usa. Kay siya po nahigugma nato. Okay? Nahigugma po siya pag-ayo nato. Mo na rason nga nung iyahang sacrifice ang iyahang kaugalingon dili sa cross. Nagpakamatay siya para nimo, para nato, para nakantanan. Aron makabatong tao kapasaylohan sa atong sala. Tungod na siyang gugma. Dapat po, mao po na ang ato ang ipakita sa ato ang isip tao. Ang atong paghigugma, kanila, paghigugma na sa Ginoo. Susama nila na po. Na kahibalota magpaubos. Okay? Humble ourselves. Muna kinakalindot yung example sa Ginoo, humility. Pwede mag-yung magpalansang si Christ. Pwede mag-yung siyang patsyon niya kung nagdaog niya.
powerful o knowing anong Ginoo kahibalo siya. Pero iyahag yung ditugyan ng iyang kinabuhi. No? Samahan niyang gisunod si God the Father. Karon lang ikaw o ako makabaton o kapasailuhan sa akong sala. Kailangan ang giantos yung ipakita sa Ginoo. Mo na ang dapat na ato ang ipakita diha sa Ginoo. Okay? So Jesus Christ, niyo siya, if you love me, obey my commands. Kung naigugma ka na ako, sunda ang akong isulti. E dili ta maka-live a godly life if wala ka na higugma sa Ginoo. Wala ka na empower sa balang spirito. Wala ka ipagad o usog, ikatakos. Kaya wala ka na higugma, so dili ka ma-empower ka sa Holy Spirit. Pero once na nakahigugma, diha sa Ginoo, ang balang spirito mo na hatang at ikatakos. Mga nakakaroon din ito, gigyahan ka sa balang spirito. Karoon sa pagsimba, pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Okay? Muna siya rason. Halika tamang man ay magkabalakay. Kadua. Tulura ka buhok. Kadua. Ikaduhang lesson. Living by example is to inspire others to do the same. It requires to do it intentionally. Pag kinabuhi nga pinaagi sa palakinan ng example, mao ang pagdasig sa uban nga buhaton ang parihas. Kinahanglan nga buhaton kini nga tinuyo. Okay? So ikaw kung Kristohanon ka, ang imong gibuhat makahatag og inspiration sa uban. Nga madasig po sila, hala si ate, si kuya, gusto kayo mo ampo, gusto kayo basag Bible, sa ating kanta na, ulit na. Lord, ganahan po mga parehas, Lord, mudahig, muhalad, di mo. Na ba maka-encourage ka sa uban ba? O Domingo na. Diba? Ikaw magkisi-kisi, ako masimba ko. No? Remember ko sa mga bata, kanina mga bata, aktik kayo eh. Linggo na yun, tinawag to the church. Diba? Ngayon na makadasig ka ba? Ikaw po nagtanong ka sa mga bata, di ba madasig po ka? Lumiyak kanya ang bata ko. Ay, panisiguro, ikaw lang mo pagsimbahan. Ako nakalimot dito. Sino ko dito? Diba? Kita na gituduhan sa itong mga anak kanino. So, na makadasig ka sa uban na sila magbubuhat. Kung saan na ito na makadasig ka, ikaw mismo sa imong kagalingon na unay ang bubuhat niya na. Okay? Yes? Sa tanra mga igsoon, kaya naman mga igsoon, imuhang kinabuhi, ako ang kinabuhi, tagsa-tagsa na ito nga kinabuhi, na doon na tayo mga mensahe na idala-dala. Na kay message ba, imuhang i-transmit sa mata usa. Kung sa cellphone pa na text, nga imong gisend ni kuan. Pero karon ikaw mismo sa imong kagalingon, ang imong binuhatan, mawala siya nag-transmit sa uban ng mga huna-huna. Ba? Kanalita, makita mo ninyo, gahubog-hubog ko. Si pastor, gahubog-hubog. Kung sa may message na akong di-transmit ninyo, kung sa yung huna-huna, diba? Uy, wala. Diba, mayong ang sampol. Gana na ba? Uy, nakada dito. Si Margie or si Rose, nagsanggaw sa puno sa Ginoo. Diba? Good example, yung ipakita na makadahig sila sa Ginoo. So yun na. Dahil lahi tag mga ipang-transmit. Dahil lahi ng message nga itong igladala. Pero muna yung pinaka-importante nga itong buhaton. Isip ng mga Kristohanon. Muna siya yung effect nga ito ang mabuhat tungod kay nakailan pag-isang ginawa ito nito. In verse 3, dili nata sa verse 3. Kung sa gingon diha, but among you, there must not be even a hint of sexual immorality or any kind of impurity or of greed, because these are improper for God's holy people. Hint of sexual immorality. Bisan sa imong huna-huna, ato ang i-practical application, ayaw og hatag o ayaw og transmit og message na ang usa ka tawo makanahulag dili maayo sa iyang huna-huna tungod sa imong gipakita.
Kuha ha? Muna siya'y hindi ka makatawag sexual immorality. Sa Bisaya, galing inha, tungod kay mga katawhan na kamo sa Diyos, dili maayong paminawan nga isgutan kamo na nagbuhat o malaway. Okay? Practical application. Dress modestly. Sana magsalina ka ba? Kung sa man, practical application, mga babae karon, mga batanon, ba't na short? Mga kitami, mga lalaki, gusto may shoes ang mga una, backwards tayo. Practical application. Kamong duha nakasala. Nakuha ka ninyo? Ako, mamuyag jugo. Tako, bilit lang yun ako. Ano naman? Tungod kay mga sumaki ka. Tinood yung istorya, mga lalaki, makakita mo. Kasurang bong na huna-huna. Okay? So, nihatag ka o hit sa usa ka tao na makahula-hula siya gautan tungod sa imuhang gibuhat. Nakuha ka? That's practical application. Hindi nila na sa mga katanyon. Bisan sa mga lalaki. Kung daw ikaw, sorry sa Changi, mag-break ka. Diba? Minsan bilang sinong palimalay. Careful ka ha? Mga papa o mama. Usahay, magpakita rin kita sa itong mga anak. Careful ka ha? Minsan pag-ato ng pamilya, naaalagyan ko na siya something. Imo-transmit mo sa message. Careful ka. Okay? Careful ka. Dili ka, bisa kita na careful ka. Grabe na kayo ang word doon, ang mga salida. Natay mga cellphone. So, sugdan nato sa tuwang kagalingon. Di na nato mapunggan, pero ato mapunggan, dinagi sa pagsugod sa tuwang kagalingon. Nga, magsalina or mag-formal ta sa tuwang ikuan. Okay? First application na lang siya. First practical. Di lang sa salina. Bisan sa atong sinundian, sa atong pagbuhat. No, kung mag-hisgo ang history of hate of sexual immorality, any kind of impurity, kanang hugaw na huna-huna, and even ang iyahang kanang kahakot, dili ginag-friendly sa nila. Greedy. Okay? So, mula siya, taking advantage or giving advantage to others. Now, you're one, you take advantage good sa opportunity, especially sa kanya ng mga butangan. Ang ubar po, muhatang po sila ang advantage. Pakita po. Okay? So, dili nga sa mga vice versa. Naadyo kay mayong buhaton. Na mag-careful ka sa imuhang ipangsalina. Careful ka sa imong ipangsulti. Careful ka sa imuhang ibuhat. Kay dili siya maayo itubangan sa imo. Di mo, okay ra. Ano, damang ka. Sa Ginoo dili man. Wala ka. Okay? So, careful ka ngayon. So, do not give any hint sa imuhang mind. Or do not give others na makahunang silang dautan na makakreate ng hugaw na panghuna-huna tungod kay imuhang ipakita na makalid siya into sexual immorality. Kaya na kayo mga napagdusyon, madami pa. Hindi pa nakamilyo. Reality lang siya. Saan na nato? Okay? So, kinahanglan bitang mabuyaw. Kinahanglan kang matudlog. Kinahanglan bitang mga sabak, especially sa itong pamilya. Ang saan na lang nato? Pinagir na sa tulong sa inyo. Grasya na ng katong Panginoon. Bigan ko niya. Okay? Kaya piling mo siya maayaw sa mata sa inyo. Yes, right? That's first practical application. In verse 4, nor should there be obscenity. Obscenity means laway, hugaw, foolish talk, or coarse joking, which are out of place, but rather thanksgiving. Kung dili na maayo, paminawon nga magsulti kamo sa mga binastos o magsulti sa walay pulos nga mga istorya o malaway nga komedya. Coarse joking. Okay? So sa amuang training sa mga workers at church, nahisgutan nila mo unsa ni siya ang mga klase. No? So ako ni siyang isulti po, unsa po ni siya
Maro masabtan kay na unsa man ang coarse joking o malaw-ay ng mga komedya. Ginastos sa balay, no, di ha? Kung imo siya lang tawon sa dictionary, bol pasabot anang coarse joking or kanang foolish talk, okay? Bol pasabot anak sa Tagalog pa kanang mga magaspang na salita daw, mga hait ng mga pinulungan ba? Joke na ako. Like for example na niya, sample. Ano si Pastor English mo, pakitang buka, bagoy ka. Hindi na pwede, Brad. Step. Okay na kung tawag mo, nanad na ko. Pero kung sa man sa ba, ano siya effect mo sa ba? Kung ikaw mo naingon ka, kanding ka, bagoy ka, sunod ka? Joke! Hindi na siya pwede. What is it? Course joking. Okay? Nandili lang na diha, daghan ba? Kaya bang musulti ka sa katao nga masakitan ng iyahang kasing-kasing ba? Makaigo ka ba? Makahit ka sa iyahan? Nag-joke ba na ka? Gets na ha? Muna sa course joking. Hindi nyo ka ang ngayon dahil ka na mag-joke pag ginawa kung nakasakitan sa uban. Okay? Foolish talk. Laway, mga binastos na sinultihan, mga green jokes. Start. Hindi na pwede. Sala, dahil na. Muna siya gingo ni Paul, di rin. Okay? Dili na siya ka sa una-una, bisan sa atong pagsulti. Dili maayong kung so, muna siyang gingo. Careful ta sa atong mga lihok, sa atong aksyon, sa atong ipangsulti, sa atong jokes. Na naman, nag-transmit ang message, nag-connecta sa mga tao. Pastor, may tuhanan ni, kusog na ni kayo mamalikas. Christian naman siya kayo, kusog na ni siya mayaw-yaw, hindi mayong tinulungan. Okay? Nakuha na ninyo, nasabtan lang. Wala na ka nag-live of example if mao na inaka sa unahula sa tao. Okay? So, careful ka. Practical application ka ng mga dirty stories. Mga hugaw, mga story. Ang wikbol ng babae o lalaki, nabuhat o din isgot at mga park riding, muna sa mga dirty stories, dirty jokes, mga green jokes, hindi na pwede. Okay? Kaya musulti ka o harsh words, muna siya right term. Grabe po kayo ka musulti, harsh na kaayo ka. Diba? Hindi na siya pwede, right? So, musulti ka na. No? Kaya mga hait na mga joke ba na makapasakit dito sa uban. Pero joke ba? No? Bantay mo nang kusog kayo mabuhat anak kaya mga comedy bars. Anay daghan nito. Kita mo na, uban yan ilang pang sampalungan gamit ang sinilas. Pero joke ko na. No? Nag-earn din sila money. Pero may high school, din siya mga yung buhaton. So as Christian, as mga Kristohanon, seryoso din kayo ta. So, kung saan mga joke na pwede na natin buhaton? Di ba na may mga joke na wala kita makapasakit sa uban? Na makanisi rata? Di ba? Nakapon na siya. Lagyan na. Okay? So, kinahanglan, buhaton nato na siya intentionally. Ako bila siyang buhaton. Kaya siya it might be a struggle. Maglisod ta na. Okay? Pero if mo na gihakag, mo na siya na-desire na gihakag sa Ginoo sa mga kasing-kasing, dapat yun, imo na siyang buhaton kay mo na siya eksakto. So, live or set as example to inspire others to do the same. Okay? So, mo na siya atuang ipakita, mo na siya itong buhaton, aron po ang uban, musunod sa imo ang ibuhat kung nag-live ka o example. Okay? So, kana siya, nahipatik na siya sa imong kasing-kasing o nasulat sa imong kasing-kasing na magmatngon ta, okay? Magmatngon ta, kita mga Kristohanon sa ato ang ipakita sa matag usa. Okay? Ato mga abilidad ba? Sa ato ang ipanghimo. Kay, naman, daghang galantaw lang to. So, mag-amping ta. Okay? O ang tao nga nakabitang sa imong binuhatan,
Nagdahig na sila nimo tungod sa maayo nimong ipakita. Okay? Ang ilang pagdahig kanimo sama nga nagdahig diha sa iyo. Nahimaya, nalipay ang Ginoo na naglantaw. Diba? And karon, nakanamo din malipayon kayo ang kasing-kasing na ako. Dili lang, pasutulis kita ang tanan. Kailangan mo din yan. No? Simba to sa Ginoo. Pwede lang din ba kasimba Ginoo kita. Pero na may simbahan, gibutang ang Ginoo. Mo manayang mando nga mo magtigong ka para sa pagsimba kanina. Okay? So, nahipatik na sa atong kasing-kasing. Di ko siya pwedeng mawala. Muna siya ibutang na ito na magmatulong ka sa atong. Samtang ra, mga kaigsunan, mahuman ako ang isang katulog. Hapit na kumuman. Okay? Mga practical application na rin yung dinabuhat sa matang-tang ilaw natin. Living by example is to walk with love requires forgiving spirit. Ang pagkinabuhi sa matag adlaw, mao na ang paglakaw na aduna kay gugma. Naglakaw ka ba sa imong matag adlaw na naglib ka og example na kay maayong ehemplo? No, nagkinahanglan din na siya mapasinayuon na espiritu. Tingnan naman. Okay? Tingnan naman. Si Jesus Christ nagkinabuhi din sa kalibutan. Iyang ipakita ang iyang maayong ehemplo. Nagtudlo siya sa iyang mga disciples. Iyang ipakita ang iyang gugma sa iyang mga katauhan. Okay? Ipadala ni God si Jesus Christ. Pero ikaw, ako, doon ay kinabuhi. Okay? Kailang being compassionate ka. Na doon ay mga panahon. Kung ikaw, Kristohan ka, masilog ka. Kaya ganing na ay nakasalak sa imuha. Diba? Kung nag-live ka by example, dapat natin forgiving spirit. Meaning kahibalo ka, mupasaylo sa mga taong nga nakasalak nila. Nasabtan ba? Okay? Kasi na may mga taong na yung ikalagutan, diwa ka mo kapasaylo ka ron. Dapat set as good as example as Christian. Dapat kahibalo ka mapasaylo sa iyong heart. Kahibalo ka mapasaylo sa mga tao na nakasakit kayo. Isa ka remember sa stories katong anak ni Pastor Tanchi katong si Joy nag-rape siya at pito ka tao. I think nakasamitan siguro Andre na share lang ni Pastor Dennis kung kailundon mo. Diba? Grabe ang paghatak sa demokrasya. Napasaylog ito niya sa mga tawanan. I think pito ka lalaki na ni-rape niya. Pero niyahan napasaylog. Ang itong mama, niyahan ang pagani ang mama. Kung nakailan mo ang mga tawhana, ako niya tuon dito sa prisuhan. Ako niya sirang sa gospel. Grabe yung forgiving spirit inihatak. Yung anong forgiving spirit, di na nato maangkon na nato lang. Dapat na ay Kristo sa kong kinabuhi. Kaya si Jesus Christ rin na ay anak ng klase ng forgiving spirit. Okay? Sumuna makapasaylo ka sa atong sikataw na nakasala. Tungkol kay si Kristo ang naghatak nato na makapasaylo ka. Kung dili ka makapasaylo, kung na sa makadaghan. Kung nakabagin si Kristo sa iyong kinabuhi mo. Kaya wala'y Kristohanon na dili mo pasaylo. Okay? So muna siya mga practical application mga nasunod. No? Requires forgiving spirit. Kasi kung siya kabulyato ng imbalang ng mga anak, igugma ka. Inuna na atong Ginoo. Makasasala ulit ang tanan. No? Kuya pa ipapamat siya. Kung na siya follow Christ. Nisod kaya na siya bato, no? Pero bubuhat yun din na nato. Bubuhat yun din na nato. Okay? Kasi kadamang testimony, naay pastor. Nag-testimony ko siya. Sa una, ang iyang asawa, sige ang hilak sa kwarto. Kaya kani iyang bana, namayi. Walang pag-pastor, ha? Then, kung sa'yo ibuhat, dapat bakit sa iyang balay, ang bayi, ipay-lahila pa siyang asawa. Grabe ka ang iyang asawa. Kaya na bang galong-long mga kasakit. I-search niyo sa YouTube na. Taga-tay-tay na siya. Mumakto na siya sa kwarto, mahilap sa Lord.
Ako lang po ang bana, Lord, ang gusto. Ano? Kailangan ba? Sakit tayo sa mga kasing-kasing Korean ginagawa. Kung sa inyo itabo, ako lang turon ng istorya. Nagulat, nangyahang itong iyang bano o itong bayi. Ibalik siya sa iyang asawa. Ano ang asawa? Ay, balik sa natin. Gibubaw rin niya po dito. Ano ba? Siya itabo, ang tuloy na pastor na siya. Ang lalaki. Diba? Missing kayo siya. Grabe kayo. Muna siya, kanabang capture din ang kanang kasing-kasing sa Ginoo. Muna ang klase dapat naanato ng mga Kristiyano. Ang tendency sa mga mabalos biya. Ligo na dre ay kapod. Diba? So, muna siya. Set by example is to look and set by example yan ng Jesus Christ. So, dapat muna siya forgiving spirit. Kahibalo ka, magpasaylo sa mga tao na nakasalanan. Muna siya imitating Jesus Christ. Is also to have a forgiving spirit. Okay? Practical application. Ephesians chapter 4 verse 12. Efeso kapitulo 4 versikulo 32. And be kind to one another, tender-hearted, forgiving one another, even as God in Christ forgive you. Hinoon magminaayo o magmalumo kamo sa usa-usa o magpinasayloay kamo sama sa pagpasaylo sa Diyos kaninyo pinaagi kang Kristo. Okay? Pinahanglan ka na magpasaylo ka sa mga tao na kasama. Muna siya'y forgiving spirit na ihatag. Kaya si Jesus Christ, kung sa kadako o gamay ba, kung sa kadaghan, kung sa kakahugaw, kung sa kamakasasala, kung pakamat siya ng kasi di mo, nanaanak mo kadaghan. Okay? Noon siya'y may forgiving spirit. Magkala siya ang forgiving spirit. Diha ka na ikan, diha ka na natin makuha sa atong mga Ginoo. If wala na Ginoo, brad, please tell ang book. Lord, naana ka sa akong kasing-kasing, ano wala pa kuha ng forgiving spirit, Lord? Hindi pa mo magpapasaylo sa akong bana, sa akong asawa, sa akong silingan, sa akong magsungod, sa akong anak. O ikaw mga anak, sa akong ginitanan. Okay? Tanan. Sumaha ka ng klase ng forgiveness. Yes! Parents! Do you love your children? Nagyog pa ba sa inyong mga anak? Ha? Nagyog pa rin your way. Come on, yeah. Nagyog pa ba sa inyong mga anak? Yes? Yes. Okay, good. Set as good example sa inyong mga anak. Tugluig, binatarong yung mga anak. Ay, tugluig, binuang. Okay? Nak, sumpal ka na nak. Good example, dili. Okay? If you love your children, set good example. Diba, may kakayaw na bad na. Okay? Muna siya set good example. Mga anak! Saan yung mga anak, Dre? Do you love your parents? Or galagot mo? Ha? Naikot mo sa itong mga mama? Balag mga milyon na mo, kung may mama at papa, naikot mo sa inyong mama at papa, wala? Naikot ba? Okay, live by example gihapon. Pakita mo gihapon mo kung example sa aming ginikanan. Para sila makadaig, magpasalamat sa Ginoo. Bisan niya kung anak, kasi yung sa ginapon ni Pilatos, kasi yung ibitay na niya ako. Hindi ko siya ako na musukol na ako. Nung sa may naanin niya, tungkol kinada si Kristo sa iyo. Hindi lang na siya daghang pang mga example. Hindi lang kaya ang mga ginikanan lang muli by example. Kita po ng mga anak, muli po tag example para po sa po ang ginikanan. No? Malipay sila. Wala may ginikanan, magtudlo, binuang siguro o salip siya mga anak. Kaya po bang, kung ato siyang i-rate mangot, manawat, patay, pero sa mga ginagmay na ito, kasi anak, kung sumbaga na, wala rin na nato, pero di na pwede. Hindi tudlo sa Biblia,
sa imuha sa kamay pang bata, sa inyong pagdigda, sa inyong panimalay, imo siyang tudluan sa pulong sa Ginoo, aron sa pagdako niya, dili na niya malimtan nga naay Ginoo nagtan-aw kung magbuhat siya og maayo o dili. So ang bata nga naay Dios nga sa iyang unang-una, mahadlok kung siya magbuhat og bautan kay naang Ginoo. Mo na siya klaro kang ibutang sa Biblia. Okay? Mo na siya mga practical application na yan. So how can we live by example? Paunsa. Okay? Paunsa kita na kinabuhi sa mayang himtlo. Saan man nato? Okay? So kani siya ang pangutana, answer gani kay nato sa atong gipanghisdukan. Okay? So nakoy mga pangutana sa matagusa kanato karon. I hope ninyo ni siya in-answer sa inyong kasing-kasing, sa inyong nahuna, pwede na po may kang email, yes. No? Ang akong punto lang ani mga igsoon, specific kayo siya mga pangutana kung saan nato ni siya pag-deal or how we live as a good example. Okay? How do you live by example in your house? How do you live by example in your house? Sa inyong panimalay, karon, nag-live ba kayo example? Mga mama, mga papa, mga anak. Wala exempted na ni, kitang tanan. Kumusta ka sa inyong panimalay? Okay kayo? Okay kayo pagkamayo o okay kayo pagkabuya? Okay? Question na lang, answer. Second question, how do you live by example in your character? Sa imong character, imong attitude, imong kinaniya. Karon, kumusta naman? Naragya po yung mga bilin, mga high kay words. Ba? Naglilib ba kayo example sa imong pamatasan, sa imong kinaniya? Ang katulo, sa imong mga anak, kung saan imong ipakita karon nga example sa imong mga bata? As a parent, as dinikanan, or ikaw po, dudong, ate, as a child, daughter, kung saan imong ipakita sa imong mama? Gapabuyag ka? So wala na kang ganitong example. Okay? So pareha sa itang tanan. Okay? And lastly, sa imuhang pagsanila, how do you will dress up? Mga siya pinaka-common, mga siya pinaka-sige na itong makitaan, mga siya rason nga ng daghan kayo ang immorality sa tuwang community. Tungod lang kay ipakita, tungod lang kay mga hate na ipakita, mga siya, mag-create mo siya pinag-mahay. Okay? Lisod na nato ba, kung gana sila pasagdaan lang, no? Lingom lang yung tanang, lisod na nato matunggal, kaya naamay mga TV, naamay mga salita. Yes, pero sugdi sa inyong kaugalingan. Ay nag-compromise sa kanila. Okay? Sugdi. Ano naman? Kaya ka na, kung mo nang sugdan, musunod na lang sa inyong pamilya. Okay? Musunod-sunod na lang siya. Sa inyong trabaho, sa inyong workplace, kung ikaw nagtrabaho, sa inyong public. Okay? Kung ka nalayo ka sa diri sa simbahan, nakakadus sa iyong lugar, sa may example na yung ipakita. Kung kasi dinira ka sa simbahan, maugi kayo ka lang tao, mahal kayo ka, pagawas mo. Ikaw ay pinaka-hadlugan sa tanan. Ano siya ba? Ulo-ulos ka walo, ulo-ulos ka pabuyag. So, doon siya mga practical application. Okay? All of this I have mentioned, naano siya mga biases. Okay? Naano siya mga biases. Pwede man ka mag-pretend yung maayo kayo ka. Okay? Pero ang Ginoo nakakita man. Okay? Nakakita sa mga iwan in public or in private. Naano siya yung real issue sa tuwa. No? In private man o ma-public, dapat mo ginagawa ito ang ipakita as live by example. Kaya dili rin ikaw may salamin sa imong pagalingon. No? Millions. Kung ikaw na kay salamin sa inyong palimalay, paglantaw mo sa salamin, kita ka sa imong pagalingon. Paggawas ni mo, wala na kita sa imong pagalingon. Ang naglantaw ni mo, kaya mga tao bapalikot ni mo na imong salamin. Okay? Limpyo kayo ka. Huwag ka pabantay sa imong pangbuhat. Maban na galantaw nila. Dili na mayo
Diba? So yun na. Yun na. Live by example. So let us be serious, mga son. Seryoso kita nga mabubuhat na. Sometimes, kanang ako ang mga joke, ako pang ginaingon, makapasakit sa uban. Hindi siya helpful. Okay? Our words nga itong i-anchor sa itong backpack, isahin offensive kaya. Hindi na siya helpful sa batakusan. And that is very important. Kaya kinahanap magkinabuhi dito na mga Kristo. Okay? Nayusa ka author. There's an author said, if there was one thing that I hope that the people that I love most in the world got to learn from me in my lifetime, what would it be? Live your life from there. Ano siya gingon ni Gandhi. Okay? Buto sa bata na practice what you profess as Christian. Practice what you preach and what you teach. Okay? Muna siya igot pa sa bata na. Kung unsa na ikaw, i-claim ang Kristohanan ka. So, di mo nang barugan. Di mo na siyang buhaton. Kung unsa ang gitudlog diri sa atong pito. Pastor, ako pastor. Kung sa akong gi-preach, ako po nang buhaton. Mga Bible study leaders, kung sa yung gitudlog sa mga ibabos yan, live. Kung sa yung buhaton. Yung gitudlog. I-practice. Okay? Kung sa live by example. Ang atong mga actions sa mga ibabos. Muna sa gingon ni Gandhi. Okay? Practice what you profess. Practice what you preach, what you teach. Practice in your home, in your workplace, in the community, sa iyong mga barkada, sa iyong mga amigo, classmates, whatever. Bisan din sa church. Okay? Tanan. Importante na siya. Importante na siya. Especially in your life. Walay na nakita mo. Kung saan mong pag-live by example. Okay? Ano siya pinang-importante? Atong balantayan na mga ito. Medyo mild lang ito siya ang mga practical application. Naghan ko yung tayo dito kung atong i-detail ito. Pero kana siya normal sa atong ginabuhat sa matag adlaw. Sa atong mga anak, sa kitapod ng mga anak atong ipakita sa atong mga kanikanan. Okay? Muna ninyo din sa Vision 6. Children, obey your parents, for this is right. Musulod ka sa itong mga ginikanan. Mo respeto ka pa. Mo honor ka. Okay? And ikaw po, karon pamantana, within inside the church, kung sa man imong ikuha, kung sa may example, yan hira ba ka rin sa church para magchika-chika o magula sa inyong cellphone? Dili ko dagay. Uminaw dito sa pulong sa Ginoo. Niyanita para musimba. Right? So muna siya insakto. Muna siya right example. Wala may mga simbahan. Napakabot dito. Alam mo lang ito. Ano may gawin pa dito? Wala ba akong diyan? Pagkaya kong diyan? So dili na siya right example. Okay? So right example, inside the church, we need to honor God. Okay? Honor God's word. Kung sa respeto din sa pulong sa Ginoo. Respect na ito nga. Wala siya good example. Okay? Last na tapusan tungod kay ang pagpakita sa usa ka panag-ingnan mao ang labi ang hinungdan na bahin sa atong pagkinabuhi nga Kristiyano. Dili nato matandog ang mga kasing-kasing sa mga tao gawas kung mabuhat mo ang giingon na tinununay nga mga magtutuo ni Jesus. Ang usa ka tinuod nga Kristiyano kanunay ng kinabuhi, pinagi sa panig-ingnan sa mga maayong panahon o sa dili maayong panahon. Ang isod kayo, kombinasyon sa English, because setting an example is the most important part of our Christian living. Okay? Kung kanang pagpakita or kanang set as good example, pinaka-importante sa itong pagkinabuhi isip ng mga Kristohanon. Dili ka makatandog sa ubang kasing-kasing. Dili ka maka-inspire sa laing na kasing-kasing unless ikaw ako kitang tanan ng mga Kristohanon, kita mismo nagbuhat tanan ngayon. Nakita nickname na Christian ta. No? Mga believers in Jesus Christ. So kita may unang mabubuhat ani aron makuha ng mga kasing-kasing matandog. Karon tayo wala.
Na uban, makita tangan, lupoy kayo ng uban ng tawon. Diba? Hindi ka, bawal yung umilag sa inyo. Hindi ka tandong yung mga kasi. Sinakay ganahan yung tandong. So, in a way, karon kayo yung pagbuhat kung minatarong minaay yung good example, makatandog po ka sa uban. If you're a parent, well, yun sa nimo pag-umuha yung anak, yun sa nimo pagkakon, yun sa nimo pagtulog sa mga pamaki, kagano, nakami, kung uban anak, wala nakuhat. Makakita sila, mamahay ka yung bata, mamahay ka yung bata. Kaya ba? Para sa akong friend, mekaniko, yan na siya, saan niya akong mga anak, pastor? Matulog, gabi na kayo mag-uwi sa balay, alas 10 na, mangmata, alas 12 na, magkaon, natulog ra, kasi kung saan na gusto ko, dili ka po totoo, kaya kayo tulog. Diba? Because siya nag-start sa goodbye pa, wala niya ditiglog ang sa mga. Diba? Kaya ba na-spoiled maayo ba? So yun na. No? Kinangan siya makapagtandog. Okay? So makatandog ta sa uban. Bisan pa man sa kung hindi ka mausay, doon tayo mga pagkalisod na ganyan. In good times and in bad times. Tinahalat pa mo sa good example. Okay? Like for example, the light of hope sa iyang suffering. Diba? Iyang ingon na iyang sorrow. Ano ba lang? Nangingana na itabog din mo. Diyan na lang yung Ginoo. Wala naman ang naghatag ng virus. Ano sa naman ka? Diba? Kung siya gibuhat ni Hope, wala ko siya yung gisalit pa yung Ginoo. Siya may naghatag na po ani, siya may kuha ani. Diba? And so what happened? After that suffering, ibalik sa Ginoo tanan. Double. So in good times and in bad times, kinahanglan ka nga makapita kung set as example, padayon na dapat tayo sa pagsimba sa ato. Sabtan ra? Mag-ampo na mga sa Ginoo, salamat kay Lord, ni nagabuntagon, ni hangkag